So, mao na. So karon naa sa mga obispo ang authority, Katoliko ang tagiya sa Biblia. Dayon atong ipadayon ning iyang video ron kay naghisgot ni siya diri og kanang analogy nga nagtuo ko policy of equivocation. Kay nakalitok siya diri, ako na lang iuna din, ato lang pong paminawon ni iyang tingog ron. Ingon siya nga, dili ko no Katoliko kay kung himuon ko nung example ka ng yuta, ayha pa man ka maingon nga ikaw mo'y tag-iya sa yuta kung naana kay dokumento, naana kay title. Unya, unsa man kunoy title, unsa man kunoy kasulatan nga di pa nag-iya sa Katoliko ang Biblia. Mo man na iyang gihimong argument. Niingon ko dito sa katupong gipost nako sa gitype nako, gipost sa social media. Niingon ko nga policy of equivocation kay ang ownership sa Biblia dili kinahanglan dokumento. Pwede pod magdokumento pero wala na magunahon na ang mga obispo nga maghimo pa na kay unang-una wala man pod nag-require ang gobyerno ana nga doon na kay papel, doon na kay dokumento isip katibayan nga ikaw mo'y tagiya ng Biblia niya wa may balaod ang gobyerno nga nagkinahanglan ana nga gi-require ang Katoliko nga ikaw mo'y tag-iya so na kay dokumento. Unsa may tawag dayon title pod or unsa man ang classias dokumento, affidavit ba or unsa ka. Kung gi-require nga sa gobyerno, di pwede. Ang Katoliko muhimo ana kaysa may tag-iya. Dili man ang mga dili Katoliko, di ba? Pero dili na kinahanglan. Ngano man kay unang-una ang gobyerno wala mag-require ana. Kana noong yuta gi-require kay na may balaod ana. Di ba? So mo nang wrong analogy ang gigamit ni Latigo Umandam sa Iglesia ni Cristo ani nga video. Wa pa nako ma-play to nga portion pero inyo ni madungog ron kay ako nang i-play. So ako na lang giuna-una daan kay nakakita na mo ko aning video ha. Pero ang tinuod no nga nung wa gyud sila laing option nga nung ilag yung i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Wa sila laing option. Sa pag-justify na sa ilang mga grupo, dili lang Iglesia ni Cristo. Bisan ka ng mga Sabadista, nga awalhira ng himugso, nga mga grupo, kanang mga born again, CCF, tanang mga grupo nga nibulag sa Katoliko, para ma-justify ang ilang rebellion sa Katoliko, kinahanglan, i-reject nila ang Catholic ownership sa Biblia. Kay balumog nga, no? Tungod kay naamanggoy premise, naamanggoy kanabang gitawag o basihanan, nga dili nimo na siya matanggihan, dili nimo masupak, nga kung kinsay tag-iya, siyempre siya mo'y authoritative mutudloan ng kanang Biblia. Di ba? Sa malaki sa akong giingon ka ganina, kung kinsay tag-iyas balaod, siya po'y nay authority nga mo pasabot ana. Kay iya aman, dili tag-iya. So karon, kung ma-establish nato nga Katoliko mo'y tag-iyas Biblia, so siya mo'y nay authority, mutudlo aning Biblia, dili ang walay authority. Dili tag-iya. Sumaw nang maningkamot sila para makakompetensya sila sa Bible interpretation, ilag yung i-reject ng Catholic ownership sa Biblia. Ilag yung i-reject na. Pero sa mga Katoliko nga kahibalo, maribat yun na to. Maribat na to. Madibunk na to ang ilang argument. Pero katong mga Katoliko nga wala gatuon, wag gatuon og history, linggaw-linggaw lang, wa nagkabana sa ilang pagtuo, di gyud kay balo motubag. Unya narabay giingon nga ang bakak balik-balikon mahimong tinuod na sa mga tawo nga way kasayuran. Mao gyud. Tinuod mo gyud na. Kay sa mga pagtulunan lang sa simbahang Katoliko, ilang gi-accuse, ingon sila nga mga Diyos-Diyosan kuno ng mga larawan sa mga santos. Nakaroon kung Katoliko ka, di ka kibalo mo tubag ana. Di magyango-yango lang ka. Di mo apil po kanila. Deception. Di ba? So ingon na nga,
Mao na nga kami sa apologetics sa CFD mutubag yun mi. Kay sa moral analysis pod accountable man mi. Nga nakahibalo mi unya magilom-hilom ra mi. Di ba? So, sama ra nga gipasagda namo nga ma-mislead kamo. Nga wa kahibalo. Kay siyempre ang nakahibalo accountable man dayon na ngano manimo na gitudlo, manimo na gishare, manimo na gipahibalo mo nang nagpadayon ang pagka-ignorantes mga tao. So mao ni hinungdan nganong naisip di na Catholic faith apologist kay mao'y mo ribat, mao'y mo debunk sa mga wrong teachings, mga pamasangil sa ubang mga relihiyon. So mao na no nga maningkamot gini sila mga dili Katoliko nga i-undermine o i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Kay sila di mo sila makaangkon. Ano man wahiragon ng mga grupuha unsaon nila pag-establish nga sila mo'y tag-iya nga nadawat manggali nila ning Biblia gikan sa Katoliko. Di ba? So mao na mga igsuon nga atong ipaminaw ning kining sumpay sa iyang video. Pero sa dili pa day, napakuibot na akong isulti. Ako lang pahimug-atan og ayo nga wa gyud sila ilaing option kung gusto sila mo kompetensya sa Bible interpretation. Makakompetensya sila sa mga obispo o sa magisterium. Kinahanglan ilag yung i-disprove ang Catholic ownership sa Biblia. Ilag yung i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Haron nga sila matagaan sila matagaan sila higayon nga makakompetensya sa Bible interpretation. Ug mao na nahitabo ron og unsa may sangputanan sa dihang ilang gikompetensiyaan ang mga obispo. Ilang kompetensiyaan ang magisterium nga wala na nila himo ang sanggunian ang kining magisterium sa INC day tuod na sila sanggunian. Ang ilang sanggunian kanang ilang mga ministro nga mga pinili nga may silbing nasa labaw nilag authority. Pero ang pangutana diha tinuod bagyog nga naa sila authority. Nya mga iglesia ni Kristo ra ba didto ra ba sila mosangguni? Kung tanaw na to ang church history, kinsa man asa man ta dapat mosangguni? Kinsa man gyud ang tinuod nga sanggunian sa simbahan nga gitukod ni Kristo? Siyempre katong naay authority. Una, mga apostol. Kaya niingon mas Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo, mo na mga apostol. Unya ang mga apostol po, gapadala o ga-authorize sa ilang mga successor, pinagi og holy ordination. Nya wa may laing holy ordination nga sumpay gyud sa mga apostol, kiniramang ordination sa mga Catholic bishops. So, ang mga obispong Katoliko ang dapat sanggunion na to. Diya ta mo refer. Mo bitaw na hinumdum ko ni Saint Ignatius of Antioch sa iyang usa sa mga gisulat niya. Di na ako malimtan, ingon siya nga, ang Kristiyano kuno dapat dili mo buhat o mga buhat nga wala siya sa kinibang pagtugot o pagmando sa obispo. So meaning, nga dili ba ta magbuot ra og ato ba nga dili ta mo konsulta sa atong obispo. Okay, ang obispo nato mo man ay amahan nato. Dili siyuta. Unya, dunay hierarchy noon. Ang universal bishop, siyempre kanang Santo Papa. Ang parochial leader nato mo na mga pare. Diocesan mo na mga obispo. Hierarchy man na. Gani giawat na sa atong military kanang hierarchy sa atong simbahan. Nahinumdum lang ko tuod sa talk ni Attorney Bacalson yadtong 2000 katong na-invite sa CFD si Attorney Bacalso ug si former mayor sa Talisay, Cebu, si Sok Fernandez. Sila mo'y invited guest nato niyadtong symposium diri sa Dipolog. Then nagkandak butag Bible rally ato, symposium.
dayon do na to'y speaking engagement or atong gipa-istorya, gipa-speech na to si Attorney Bacalso niya itong 2000 naka-record manggaling ko ato, ako manggaling na-upload sa YouTube. Gani, daghang nalipay ato na nag-message na ako nga napa ba kuno'y lain na to kay ganahan kay sila sa mga pamahayag ni Attorney Bacalso ni Brad Sok Fernandez. Okay. So, mao to nga kining ito, nawala naman ako. Okay. So, mao na mga igsoon nga kining naa ang teaching authority sa Roman Catholic Church. Kay ang mga obispo man ang direct successor sa mga apostol. So, but ipasabot, ang tag-iya gyud aning Biblia, Katoliko. Next to God, ha? Atong in-next to God, ha? Kay mo piyait ra ba rin na silag, moingon din silag, pataka-taka lang mo diha, nga Diyos may tag-iya. Wa may lalis anang pagka-ultimate ownership sa Diyos. Ang atong gihisgutan, diri si yuta. Kay itugot man sa Diyos nga panag-iya po ni sa tao nga kung kinsay iyang gitugyanan na. No. Sama sa yuta, ang unang nakapuyo diha, ang nakapatituluan na, siya may tag-iya. Di ba? Oh. Niya kay, kung ibase na to ana nga premise, Katoliko may unang gahawid ani. Niya Katoliko pud ang ga-canonize ani. Katoliko may gabuot sa ihap. Pila ang ilhon nga inspired sa Old Testament o New Testament. Katoliko magali gyud may nakatibuok. Kay ang mga Hudiyo sa una nga sila may unang gitugyanan sa pulong sa Ginoo. Naman na sa Book of Romans, ang mga Hudiyo may unang gipiyalan sa pulong sa Dios. Pero dili sila may nag-canonize. Kay kung tanaw na to ang history gani, duha ka kanon ang mga Hudiyo sa Old Testament. Dili na parehas og ihap. Ang Alexandrian canon 46 books. Ang Palestinian puros na Hudiyo ha. Ang Palestinian canon 39 lang. Nakaron, ang mga obispo because of authority kay ang authority sa mga apostol na aman nila, sila may nagbuot asa may i-appeal na to ani. Ang Palestinian nga 39 books lang sa Old Testament o ang Alexandrian nga 46. Niya, ang gipili sa mga obispo, dili ang 39. Kay kulang ko na to. Kay sa ilang nakatunan, sa ilang nahibawan, ang gigamit kuno sa mga apostol kung mukutlo silang Old Testament, katumang Alexandrian, nga na atong 7 books. Na atong Makabeyo, Sirach, Tobit. Okay. Gani, sa panahon ni Martin Luther, sa katong King James gyud nga una, dili tong gi-revise na. Naaman to. Pero si Martin Luther may gauna-una og kuha. Katong pag-rebuild din na ni Martin Luther sa Santo Papa o sa magisterium kay naglahi po siya iya o lagi mao na pag-rebuild din niya naaman siya mga interpretation nga lahi iya ra unya di naman siya motuog purgatorio unya kay inig debate malupig man siya kay masuportahan man sa Book of Maccabees sa Makabeyo kanang purgatorio kanang prayer for the dead mao na nga nakahuna-huna siya nga adili ni gamito na ko ning Alexandrian dito ko sa Palestinian kay 39 wala may Makabeyo. So kanang pagbuot-buot gali niya nga mubalik adtong 39 nga wala tong Makabeyo, wala tong Sirach, iya tong pagbuot nga gisunod pud sa mga Protestante karon. Mao nang kanang ilang Biblia kulang. Ano man kay gisunod man nila tong gusto ni Martin Luther nga sundon. Niundang naman si Martin Luther atong 46 books sa Old Testament. Kay kung magdebate, kay malupig man siya, kay masuportahan man ang purgatorio sa Makabeyo, kanang prayer for the dead. Unsa may rason nga nung naay prayer for the dead, kaya naay purgatorio. Di ba? Kay kung wala purgatorio, wala useless ng prayer for the dead. Di ba? So mao na nga, si Martin Luther, yun siya nga, adili ko ng Alexandrian, diri ko sa Palestinian. Kay wala may Makabeyo.
O niya, ang mga protestante pud karon kay dili man mo tuog purgatorio, mo nang nituo pud silang Martin Luther ana nga ang pilion sa Old Testament dili tong Alexandrian, ang ila katong sa Palestinian nga kulang og 7 ka libro nga Katoliko pagali mo ilang akusahan nga gidugangan ko no nga sila may gakuha. Tanawa ra gud mo research mo history. Katong Biblia unang gihawiran ni Martin Luther. King James, di ba na atong Deuterocanonical nga gitawag nilang Apocrypha. Pag-rebuild na ni Martin Luther, nga na siya interpretation nga iya nga moingon na siya walay purgatorio, dito niya gisugdan og ni-ship siya. Niundang siya atong Alexandrian sa Old Testament, sa Palestinian siya kay wa may makabiyo. Ug mao ni nasunod sa mga protestante ron kay mauyon man pud nila kay wa man pud sila i-teaching sa purgatory. Oh. So mao na. Pero ang dakong question mark ani sa mga protestante, ila mang gi-reject ang authority sa magisterium sa Katoliko. Kato pa gikuhaan nila authority ang magisterium. Kay ni-ship man sila og Bible canon sa Old Testament. Dito man sila sa Palestinian nga wala tong Makabeyo. So karon sila na nagbuot. Sa to pa ilang gi-reject ang authority sa mga obispo. Bitbot ipasabot sa magisterium. Pero inconsistent sila. Dapat ihurot nila og reject ang gi-canonize sa magisterium sa Katoliko. Yan naman, kay ang gabuot pud anang ihap sa New Testament kay mga obispong Katoliko man. Sa Council of Rome lagi, pag-decide nga kinirang 27 ka libro ang inspired Word of God. Yan, nituo man lagi sila. Tanawar ako ng mga Biblia sa Protestante, diba 27 books lang ang New Testament. Gisunod na gihapon nila ang desisyon sa mga obispo. Sa ato pa, gasulod gawa sila na ilang gidawat nga desisyon sa mga obispong Katoliko, pero naapoy wala nila gidawat kay kung dawaton nila to na manudlo sila purgatorio. Kay naa may prayer for the dead. Ya, kay di man sila ganahan manudlo og purgatorio. Kay wala mong kuno na sa ilang pagsabot. So mo na nga muli kay gid sila atong 46 books nga kanon sa Septuagint. Oh. So mo nang kulangan na ilang libro. Di ba? So bisag kini lang nga punto ba nga oy Katoliko man di gabuot sa Bible canon. Siya man di gabuot nga 27 ra ka libro ang New Testament. So klaro nga ang authority na is Katoliko. Katoliko mo itag-iya aning Biblia kay siya may gabuot. Unsay i-appeal nga mga libro ani. So naklaro na to nga Katoliko gid mo itag-iya sa Biblia. So kay Katoliko man mo itag-iya sa Biblia, so Katoliko may mutudlo aning Biblia. Siya mo ay final interpreter, final arbiter. So, kung mutuo lang unta taaning nga Katoliko mo ay final arbiter sa Biblia, di gid ta magkabahin-bahin, di gid mo daghan ang relihiyon. Kay unsa may hinungdan nganong naatay Supreme Court, be? Ang hinungdan nganong naatay Supreme Court sa atong nasod sa Pilipinas para maundang ang mga debate sa mga abogado na ay kahumanan. Kay kung lower court ra, regional trial court, nya di mo na magparehas ng mga abogado. Maglain-lain man na sila. Mo nang kung di sila mo kontento sa hukom, desisyon sa lower court kay moato na po regional trial court. Magkuan-kuan sila din. Kanus-an man na mahuman ra ng debate sa mga abogado inig pasangat na sa Supreme Court. Kay inig tingog sa Supreme Court mo desisyon ng Supreme Court, mohilo man ng mga abogado ana. Kaya nga naman, final arbiter ang Supreme Court. So maupo na ang Ginoo pa di kahibalo mag-provide siya kasulatan kining Biblia unya walay final arbiter. Pasagdan lang niya mga tao nga magbasa aning Biblia niya magpataka og sabot niya maglahi-lahi man gyud na. So kung walay final arbiter, so magsige ra gyud debate. Mao ning nadaghaning relihiyon agi anang panghuna-huna nga walay final arbiter diri sa yuta aning Bible interpretation. Mao nang ako lisod jud ko mahimong protestante. Ano man?
Kay di man yugo kadawat anang walay final arbiter diri syuta. Sagaran mga born again, maingon sila nga Holy Spirit ko na final arbiter. Unya ang pangutana, mutingog ng Holy Spirit nimo. Nga karon tanang gabasas Biblia, puros man mo claim nga gigiyahan kuno sila sa Holy Spirit. Unya, di na ba magparehas og interpretation? Mugtuo ka nga Holy Spirit mo gagiya na nga lain-lain og interpretation. Divided. Dili na Holy Spirit kay ang Holy Spirit sa panaghiusa. Dili Holy Spirit sa panagbahin-bahin. So mo na proof gani. Logic nga pag-analyze nga, dili na Holy Spirit mo gagiya aning mga dili Katoliko kay kung Holy Spirit pang gagiya nila, di mag-usa unta sila. Di ba? Ang tinuod, wa man tay lalis nga ang Holy Spirit mo giya. Nya kanusa man napadala sa Dios ng Holy Spirit. Nya adto pang Pentecostes, wa pay laing grupo, wa pay laing simbahan atong panahon na mao ning gisugdan ni Kristo nga gitawag og Katoliko. Nya atong Pentecostes na nabagoy protestante ato. Loy. Na nabagoy Iglesia ni Kristo Manalo ato 1914 man na nabagoy sa barista ni Ellen White 1863 ato wala. Sa Pentecostes Katoliko pa to. Nganong Katoliko to? Kay mao man to ag simbahan o iglesia nga gisugdan ni Kristo nga gitawag ni Obispo Ignacio, disipulo ni Apostol Juan og Katoliko niadtong 107 AD. Nya moingon ang mga iglesia ni Kristo, hira man hinganlig Katoliko. So dili Katoliko nang gisugdan ni Kristo. Wrong interpretation. Wrong concept ngano man. Tungod di ay kay awahin na siya hinganlig Katoliko, dili na di ito gisugdan ni Kristo. Parehas lagon ako. Ako si Silbert. Awahin naman ko hinganlig Bobby. Awahin naman ko hinganlig Veritas. Dili di ko si Silbert. Di ko si Veritas. Kay awahin ako hinganlig Veritas. Dili. Ako ra si Silbert, ako ra si Bobby, ako ra po si Veritas. Mao na. Ang gisugdan ni Kristo, gitawag magkatoliko, di usara. Dili na malain-lain. Si Saul gitawag og Pablo, usara ka tao. Si Simon gitawag og Pedro, usara ka tao. Ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, gitawag og Katoliko, di usara. Di ba? Ayog lain-lain na, kay lain-lain ni mo nang ma-deceive yung gana sa mga grupo nga awahiran na tukod plus aning iglesia ni Kristo nga mauwat man ka kay kung tanaw ni mo ngalan niya na mas Biblia niya mutuoden ka bisag dili si Kristo may kasugot niya naraba na sila kanang palusot-lusot. Ang palusot-lusot nila kanang hula-hula argument. Tagna kuno nga si Felix Manalo kuno may katumanan na ng sugo diha. Pahaom-haom. Daghang kaing gahimo ana bisag piniling nasod gani mo po na mangitag bersikulos Biblia din ipahaom din ni sa ilang founder Tatay Paulino. Pagkadaghang gahimo ana sa bisan ang sabadista nga naay teksto gamiton pag support nga propeta kuno si Ellen White. Sa Mormons po si Joseph Smith mangita pog bersikulo nga ipahaom ni Joseph Smith inana. Dili na siya maayo. Kay kung matinuod na ila unya kay ang office katungdanan nga gibilin ni Kristo nga hiusahan nato mao man tong katungdanan ni Pedro. Katong giingnan niya si Pedro katong musaka na siya sa langit si Kristo ingon siya, Pedro atiman na ang akong mga karnero. But ipasabot si Pedro mooy automatic universal pastor. Kung si Kristo to anas langit kay gitugyan man ang pagdumala sa iyang mga karnero ni Pedro. Unya ang katungdanan kung mabakante doon na may mapuli nya unsa mang listahan na ron unsa mga referensya nga muhatag og impormasyon kinsa ang mga successor sa office o katungdanan ni Pedro kana ramang mga popes. Subot ipasabot kanang katungdanan sa Santo Papa mo'y atong hiusahan. Dili ng mga
grupo ron nga laig mga leader, dili man na mao ang office nga gitukod ni Kristo nga mo'y atong hiusahan katumang ka Pedro. So kung dili ang katungdanan ni Pedro mo'y atong gipakighiusahan, sa to pa bulag ka sa tinuod nga simbahan nga gisugdan ni Kristo. So atong ipadayon ning video ni Latigo Umandam no, sa Iglesia ni Cristo. At kung sino ang kasangkapan ng Diyos sa pagbuo ng Bible, pinaubaya din sa Diyos ang pagmamayari ito. Wala din siyang batayan. Basta sinabi lang niya, sarili niyang opinyon, sarili niyang pag-unawa lang. Tapos mayroon pa dito, Catholic Church ang kinasangkapan ng Diyos pagbuo ng Bible, kaya malinaw na ipinubaya ng Diyos sa Catholic Church ang pagmamayari nito. Sarili din ito niyang konklusyon at sarili din niyang opinyon. Wala po siyang pinagbabatayang talata ng. Okay, nag-ingon siya nga wa daw ko'y gibasihan. Nabasa man niya akong gibasihan. Katong gihimon akong example nga sama sa yuta, ang unang nagpuyuan na or nakapatituloan na siya may tag-iya. Bisan nga ang Diyos may ultimate owner sa yuta. Di ba? Unya, Katoliko may unang gahawid sa Biblia. Mo pa'y ga-canonize, may gabuot sa ihap, di Katoliko may tag-iya sa Biblia. Kung mugamit sila argument nga, mga Hudyo man mo'y unang gipialan sa pulong sa Ginoo tinuod. Pero dili mga Hudyo mo'y nag-canonize, nag-finalize sa ihap. Unsa nga mga libro ang i-appeal sa Old ug New. Nga ang mga Hudyo ra ba sa una sa daang kasabutan walay close canon kay duha man to ilang canon 46 ug 39. Ya kinsa may ga-close ana nga nag-ingon nga oy dili ning 39 kulang ni 46 mo'y sakto. O mga obispo man. Unya ang mga Hudyo por sa una sa Old Testament wala pa sila New Testament. Gani daghang mga Hudyo nga wa mo dawat ni Kristo sa ato pa wala nila dawata ang New Testament. Ya, mga Hudyo di may gatibuok sa Biblia nga, di mga Islam mo tuo sa New Testament. Nga, sa panahon gali ni Kristo, gamay raman to mga Hudyo nga nidawat sa Christianity. Nga naman, kay si Kristo gali, magsangyaw diya sa adlong Sabado sa sinagoga, ila galing dibatihon, ila pang ihulog sa pangpang, kay wala sila makaangay sa gitudlo ni Kristo. Mga Hudyo na, ila pang pasanginlan si Kristo nga galapas kuno sa adlong ipapahulay. So, mauna. Dayon, kinsa man tong nituora ni Kristo nga mga Hudyo, di siyempre katong mga apostol o unsa pa to ditong mga Hudyo nga na convert. Pero walay record nga kadtong mga Hudyo sama sa mga apostol nga sila may nag-close sa canon, sila may nag-canonize, wala. Kay sa panahon sa early Christianity, daghang kaayong sinulat ang mga Kristiyanos. Dili lang ka ng 27 books. Napay Didache, Shepherd, Supermas, pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyanos. Kinsa may gabuot sa unsa nga mga libro sa mga Kristiyanos ang i-appeal sa New Testament? Mga obispo na sa Council of Rome 382. Mauna nga, di gid sila kalikay sa kamatuoran nga ang nagtibuok pag-compile, pagtapok sa Biblia, pag-canonize, pagpili, unsa nga mga libro sa sinulat sa mga Kristiyanos ang i-appeal, mga obispo. So, Catholic Church, pinaagi sa mga obispo, mao'y gatibuok sa Biblia. Gani, kung muingon tag, mga apostol may nagkumpleto aning Biblia, na by record nga sila may gabutang og chapter o verse? Wala, uy. Panahon sa mga apostol kat bisan katong ilang Old Testament nga kutlo-kutloon wala pa to'y chapter o verse, wala pa to'y numero. Dili parehas karon kinsa may gabutangan ng chapter o verse para sa yon tun-an, para sa na atong libros balaod nga naay mga article para sa yon tun-an naay mga numero. Mao man atong Biblia, kinsa may gabutangan ng chapter o verse? Mga apostol ba? Wala pa sila kahuna-huna sa ilang panahon. Kinsa may kabutangan na? Mga obispo.
mga Katoliko, pinanguluhan sa mga obispo. So, Katoliko gyud ang nakatibuok kumplito sa Biblia. Dili ang mga Hudyo. Kaya ang mga Hudyo, wa pa nag-canonize. Wala pa nag-finalize unsa nga mga libro ang i-appeal sa Old ug New Testament. Akong balikon, ang kanon sa mga Hudyo sa Old Testament, duha ka buok. Alexandrian canon o Palestinian. Dili na parehas og ihap. Kinsay ga-close ana nga niingon nga kinirang Alexandrian kay kumpleto, kulang tong Palestinian. Kinsa may gaingon ana mga obispo. Dili ng mga protestante, wa pay protestante atong higayon na atong 382 AD, wa pay protestante, wa pa gali orthodox. Wa pa man na bahin ang Katolisismo panahon atong 382. Katoliko pa gyud, wa pay laing relihiyon nga Kristiyano ni atong panahon na Katolisismo man. Yan itong ika-4 nga siglo. Kay nagsugod-sugod ng mga protestante diri naman sa ika-16 nga siglo. Iglesia ni Cristo, 1914, pagkaawahin na kaayo. Sabadista, 1863, sa ito pa, 19th century na sila. Wala pa ng mga grupo. So, dili na sila makapanag-iyas Biblia. Kaya dili man sila unang gahawid sa Biblia, Katoliko man. So, kung ibase na to sa premise nga, kung kinsay unang naghawid, siya mo'y tag-iya. Sama sa yuta, kinsay unang nakapuyo, ana. Mo'y makapatitulo. Katoliko may unang gahawid, ani. Siya pag yung nagtibuok ani. So, Katoliko may tagyas Biblia. Kay Katoliko may tagyas Biblia, so Katoliko may final arbiter aning Biblia. So, maunay ka matuuran. So, Katoliko may mutudlo. Dili ng igorang gabasa. Dili mo itag-iya. Unya mo kompetensya sa Bible interpretation. Tanawaon siya nahitabo sa dihang gikompetensiyaan sa mga dili Katoliko ang Bible interpretation. Nidaghan ang relihiyon. Nga naman, kay gireject ang protocol sa panaghiusa nga gitudlo ni Kristo. Unsa may protocol sa panaghiusa nga gitudlo ni Kristo? Una, iyang gibilin nga si Pedro mao'y si universal pastor. Katong hapit na siya mukayab sa langit, niingon siya, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Sa ato pa, ang universal pastor, kanang katungdanan ni Pedro. Nya kinsa may nagpuli-puli ana. Kinsa may nagpuli-puli ana. Mga Santo Papa. So, ako sa ning i-post, ipadayon na rin na to. Okay, padayon ta. I-post na, no? Okay, ipadayon na to. So, mao to, no? Nga, maningkamot yun ang mga dili Katoliko. Usa na ni si Latigo Umandam sa Iglesia ni Cristo. Kung gusto sila magpadayon sa pag-rebuildi sa Katoliko, natural, wag sila ilaing option. Ilag yung i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Kung sa hinungdan, akong balikon, para makakumpetensya sila sa Bible interpretation. Kaya kung ilang dawaton nga Katoliko mo itagyas Biblia, sa ato pa, di sila kakumpetensya. Kay final arbiter man ang tag-iya. Di ba? Ang balaod sa mga Amerikano, sila may authoritatively, definitively interpret sa ilang balaod. Kaya sila may tag-iya. So kung Katoliko may tag-iya, Katoliko man yun sa Biblia, so Katoliko may final arbiter aning Biblia. So parang makakompetensya sila. Labi maing laki sila mo interpret, may kay sila mo hubad-hubad sa Biblia, makakuha agad sila mga sakop. Pagkadaghang nakahimuan na, kanalang sisiip, lumo kay ng ilang preacher, si Peter Tanchi, daghang kay na-convert, no? Diba? Daghang kay sakop ng sisiip karon. Pero ang pangutana, na by authority si Peter Tanchi nga mutudlo base sa Biblia. Ako mayon ko wala gyud. Nga naman, kay si Pablo nag-ingon, unsaon nimo pagtudlo o legal nga mutudlo kung wa ka gipadala sa to pagi-authorize. Pangutana, unsa may ebidensya? Unsa may historical evidence nga si Peter Tanchi gi-authorize o gipadala siya sa Dios? Wala. Kay sa atong nakita, nahibaw-an, si Peter Tanchi nakapanudlo sa Biblia
nagwaliwali siya, pinagirag basa-basa sa Biblia. Walay ga-authorize niya. Ang protocol sa Biblia kung mag-authorize kay na may personal nga mo laying of hands nimo, mo ordain nimo. Parehas nga si Kristo ga-authorize sa mga apostol, personal gyud. Di ba? Itong niingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Personal yung gipamili ni Kristo ang iyang mga gisugo, mga apostol. Unya ang mga apostol pod kung mag-ordain, mag-authorize og mga successor nila, pandong man sa ulo, nagis kamot. Kanang gitawag na itong holy ordination, apostolic succession. Nya kay Katoliko may maka pamatuod na nga ang iyang ordination gikan sa mga apostol. So, ang authority naa sa mga obispo. Bisan pag unsa ka maing laki ni Peter Tanchi mutudlo, wa man siya authority, matamaan siya anang giingon ni Pablo sa Roma 10:15, unsaon nimo pagtudlo kung wa ka gipadala. Unya, basig mo argue nga, unya kinamas Biblia gitudlo, naalagis Biblia, pero di man ka authorize. Sa gobyerno lagi, kinahanglan mag-authority ng teacher. Kaya kinahanglan pasado ka, kinahanglan teacher ka para ma-recognize kang teacher. Kung abogado po ka, kinahanglan pasado ka sa bar exam. Unya, kung magpresidente po ka, kinahanglan nakadaog ka sa eleksyon sa pagka-presidente. So, proseso na. Ya ang nahitabo ron, maoning nidaghan ning relihiyon, kay ang gihimong pag-authorize sa ilang pagtudlo, pinaagiras pagbasa-basa og Biblia. Na inigbasa, kung siya nasabtan mo, ingon dayon nga, oy, gigiyahan ako sa espiritu, preacher nako, pastor nako. Dili man na inana. Dili man na inana. Sundo na to ang protocol sa Biblia, protocol ni Kristo, giunsa niya pag-authorize ang mga mensahero nga iyang gisugo, mga apostol pod ga-ordain, holy ordination. Mao na kanang sacrament of holy orders na sa sakramento. 7 ka sakramento, usa na holy orders ng ministerial. Ang ubang relihiyon na po sila ministerial pero dili lagi ma-connect sa mga apostol. Only holy ordination sa Katoliko mao'y makunik historically. Kay mao gayon na sumpay. So atong ipadayon ning video ni Latigo Umandam. Biblia. So, ito po, dito natin makikita mga mahal naming kaibigan na gumawa na lang sila ng kwento kung saan-saan nila inihalintulad yung kanilang pangatwiran para lang angkinin na yung Biblia daw ay pagmamay-ari ng Catholic Church. Guys, puntahan muna natin yung kanyang ginamit na analogy, yung lupa. Yung lupa, kapag ang isang tao ay gustong magmamay-ari ng lupa, ito po ay kailangan niyang bilhin. Hanggat wala pong papel, hanggat wala po siyang yung tinatawag na ownership, no? Yung titulo, hindi ka po pwedeng maging legit na nagmamay-ari ng lupa. Kahit gaano ka katagal sa isang lupa, kapag wala kang papel na ikaw ang nagmamay-ari niyan, manatiling pag-aangkin yan. Paano mapapatunayan ng isang lupa, kahit magtanong tayo sa mga lawyer, na ikaw talaga ang legit na may owner? Mayroon kang hawak na papel. At kung mayroon kang papel, yung papel na hinawakan mo ay nakapangalan mismo sa iyo. Kasi ikaw po yung owner. Diba? Kung halimbawa, mayroon kang pagmamayari, halimbawa lang sasakyan, sino yung nakapangalan ng sasakyan mo? Ikaw mismo. So, mao ni akong giingon kaganina nga policy of equivocation. Kay iya man gipalutaw nga sa ato pa makaklaim ra day ang Katoliko sa ownership sa Biblia kung dunay siya kanang papel nga moingon nga gipirmahag abogado nga Katoliko may tagyaan ning Bible. Ito iyang giparehas tanan sa kanabang pagmamay-ari, pagbaton o pagpanag-iya og yuta.
nga kinahanglag titulo. Mo yang gingunana. Dili na pwede sa Biblia. Di na pwede sa Biblia kay ang Biblia walay balaod ang gobyerno nga siya mo regulate or mo paligalize sa ownership sa Biblia, dili. In fact, ang church og state separate. Di manggilabot ang gobyerno sa pamamahala sa simbahan. Naalang siya mga balaod, pero ang pag-ingon nga kinsay legal nga mo'y tag-iyas Biblia, walay balaod nga mo sa gobyerno ngayon na. Ikaduha pod, ang simbahan wala po niya gikuhaan og katungod o murabag iyang gi-exclusive ang Biblia nga aron dili makahawid ang mga dili Katoliko nga dili tag-iya. Dili na mo'y huna-huna sa mga obispo. Kay ang pulong sa Dios para man sa tanan, sa ato pa gilibre na sa simbahan nga bisag dili Katoliko makahawid og Biblia. Pero dili na nimo malikayan ang history nga Katoliko yun may gatibuok sa Biblia. Siya may unang gahawid sa Biblia, therefore siya may authoritative mutudloan ning Biblia. So pasalamat gani ang mga dili Katoliko nga wala gi-strictus Katoliko nga bisag siya mo'y tag-iya, wala gid siya nagpahimo og papel ba nga gipanutaryuhan dito sa gobyerno nga sa abogado nga ayaw mo og gamit ani kay Katoliko mo'y tag-iya ani. Salamat sila gani, mo bitaw nakabaton sila Biblia. Di man po na himuon sa simbahan kay wala man po'y balaod sa gobyerno nga nag-require sa simbahan nga magpabutang og papilis anang ownership sa Biblia, wala. Dahil ang pinakadakong punto nga ang simbahan dili gud pud mobuhat anang iyang i-stricto ang iyang ownership sa Biblia nga aron dili makahawid ng mga dili Katoliko. Dili na kay against po na sa pagtuong Kristohanon nga ang salita ng Dios para sa tanang tao. So meaning ilibre gyud na nga bisan kinsa makabaton jud kopya. Pero gikan as Katoliko, dapat i-recognize lang po nunta nila. Nga bisag walay papel, kay di naman na kinahanglan pa, kay wa man na gi-require sa gobyerno, dapat ilang i-recognize nga Katoliko mo'y tag-iya aning Biblia next to God. Sila nakapanag-iya pod kay wala man gihinakog sa Katoliko nga iyang gipa dokumento. Ipapirmaha ang abogado aron dili sila makahawid og Biblia kay sa Katoliko na dili man po na against man po na sa will sa simbahan. Kay ang pulong sa Dios para mas tanan. Sumo na wala na gi-stricto sa Katoliko. Mao bitaw nga ang saksi ni Jehova naka-translate sila ila. Kay nanguha sila kopya gikan sa Katoliko then ilang gi-translate og ilang kaugalingong translation. Kanang New World Translation nga daghan ra bang gipang-usab para mohaom sa ilang religion nga Jehovah's Witness. Ang mga translation giklaro gyud Jehovah. Kaysa ubang mga bagong hubad ron, Lord naman, Lord God, or Yahweh, ang ilang translation litra por litra gyud Jehovah kay mo may ngalan silang relihiyon. Pero as